Perse! Uy, asi! Unsa man? Uli! Dili ko uy naman si Renz. Kung di na kamuli, kalentin ako. Renz, sorryhan, anak ko'y bag-o. Perse! Hala, Perse, asay mo si Renz ug ako. Huwag kay klaro, Perse. Perse, ako lagi imong gipili. Renz, sa imo ra manggod ko na ipiling. Si Papa o natulog. Tulog to. Pa! Ayun! Ay, tumutawa si Papa ba? Pero tawa, malingkod. Pa, salamat. Palaag ko nimo. Pa, salamat pa. Gilaag ni nimo. Tuyag na ni Papa, oy. Ganganganin taon. Pa, gupuan nimo, oy. Bau la baba. Hala, sila Renz, mantuo. Uuya, uy, natulog in taon. Kabalo ka, Renz, miss na tika, doon, be. Renz, nagunta mo din, he. Ako'y kinikilig, bakit ka? Perse, nalad di ka. Ara, gisoroy ko sa akong mama. Perse, asay mong mama ron? Nadito rin sa akong gibiyaan. Mauna ron, ilig kay kagbiya. Anong karon pa man ka nagpakita? Renz, nasuko lagi ka. Ano man, unsa di ko si Mua? Kuya, ayo anak, kuya, bad yan na. Ayaw kong buti ara, kay nasa sala sa kuha. Looy man. Renz, unsa man joy sala nako, ngano nasuko man ka? Gusto juga magabalo? Nadamay si Papa ba? Tungod si Mua. Ngano nadamay mon? Nadamay, kay gipangita di ka. Nagpauban ko ni Papa, aron makita lang tika. Renz, bago ka masuko, paminawas ako. Bakal kabalo sa nahitabo nako. Kuya, ayo lalasuko dayon. Painawa si Perse ba? Ngano mo day Perse? Unsa din nahitabo nimo? Renz, namalihin may og balay Renz kay wa may nagkasinabot sa among gipuy-an. Bago ka masuko, pangutanan sa ako daan. Lo, bantog ra Perse, kay wa ta nagkita. Mao na kuya, dalay-dalay pa. Ara, sorry good. Kuya, ayaw ko pusurin ako. Kaperse. Hala Perse, sorry ha. Renz, dawaton ako na imong sorry Renz, pero ayaw usbaha. Ula lagi Perse, di lang ako usbon. Perse, gusto mo si kuya. Okay ara, ipasaylo na ako si Renz. Tuloy na Perse ha. Mauna, pataka ra ka og istorya. Nihara ko naminaw sa inyo ha. Sunod gani, dili ka mag-inana, maminaw jud kadaan og mga istorya bago ka magsigkuan-kuan. Karong kasala na hinong kang Perse. Ay, sorry. Sorry Perse ha. Ano unta? Wa ka balo ba kung sa mga problema nila? Perse, pasensyahin na si Renza. Bata pa manggod mo. O mo kasabot unsay mga kinabuhi ba nga kanang pangdinag ko bitaw. Pasensya na ha. Okay Rakul, may problema. Ay, naade ka dira Perse ha, karon lang ka. Perse! Uy asi, unsa man? Uli. Dili ko uy naman si Renz. Kung di na kamuli, kalentin ako. Renz, sorryhan, anak ko'y bag-o. Perse! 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 Hala Perse, asay mo si Renz ug ako. Huwag kay klaro Perse. Ako ang gipili nimo. Perse, ako lagi imong gipili. Renz, sa imo ra manggod ko na ipiling.